Ingon pa sa Department of Justice. So ilang ingon dong Nagkagrabe ang kaso karon sa incest rape day myself. Okay, naa daw sa kuan, pila to ilahang data. Sumala ni Justice Undersecretary Jessie Hermogenes Andre, ingon pa niya na sa 21,423 daw actual cases nga napasaka sa kuan tuig 2023. Grabe no? Grabe no niya. 21,423 day. Oo. Kadaghan sa mga kaigsuunan natong kabataan, kababayan nga nakasinati aning dili maayong kapalaran day. Unya gawas dili ana. lalim na oy. Dili jud gawas ana dong irin alarming pod kuno ang kaso sa pagsaka sa child pornography. Okay? Tama day. Dili daw dapat ni pasagdan sa gobyerno, sumala pa no sa Department of Justice. So kinahanglan gyud nga ang tawag ni ilahang term nung kinahanglan ang whole government approach. Aron mapugnan ning problema. Dapat nagyoy kuan ni day intervention kay kini manggon labi na kini day nga child pornography day. Sus, ang number one ani day kini mga nasod nga mga kuan day kanabitang mga advanced countries no. Mao gyud napasiug na ni day kita pod nga mga third world country day gigamit po nato ni isip panginabuhi. Mga karon ang NBI, National Bureau of Investigation day myself. Grabe karon ang ilahang coordination ngadto sa ilang mga counterpart sa mga nasod day myself para nga ma-intercept kini mga nasod nga kini mga nasod labi na kanang mga website day myself. Yes, mga online o nga mga sa kini nga website aron ma-intercept ni sila, ma-take down ni sila ug kinsa man ang mga administrador ani day myself madakpan. Kay mao ni mga promotor day myself. Sakto gyud no mga usahay kawadon po dong irin. So correct. Ikaw ginikanan ka, imo na lang pong tugutan kay anyway online lang man naantay mga interview ani sa nakalabay through mga NGOs pero karon kini nga data gikan na gid mismo sa Department of Justice no nga sila nagyud nag-ingon nga alarming na gyud. So unsa may ani alang natong mga yano bitaw dong irin mensahe nimo sa dapat dapat magpakabana gyud ta ginikanan dili nato ni magkasama ingon nato ipalwala ay kuan ra na mao na ang kuan kana nga ilahara po na siguro sa ginikanan na wa magpakabana oy dili ba nato wa ra di ba nato hold o control ang unahuna sa kanang mga nagpalibot sa tuwa day kanang mga naa sa ato ang kini bitaw nga pamilya. So dapat magpakabana ta, makisayod ta kung unsa di ay magkasama ang kanang dos and don'ts ani bitaw. Unsay mga positibo, unsay mga negatibo magkasama nga ikahatag ani siya sa atong tagsatag sa kapamilya. Labi na gyud og doon natay mga anak nga mga babae o kana mga kasamang mga minor de edad. Kana gyud. Mao ra gyud na ang amo ang mensahe nga biyaan ninyo kalabot ini no kay kining mga kaso nga ani dong irin murag manukad gyud di ta gusto nga madugangan kini nga maong ihap. Ang sakit ani bitaw day nay mga ingani nga mga kaso bitaw day nga ang mga inahan. Kana bitang dili lang magpakabana day. Correct, magpabuta-bungo lang. Magpabuta-bungo lang. Nya giluom-luom lang na sa mga bata karon. Wa pa nay labot day. Sa kining ihap nga gipagawas ni kining 21,423 naapay mga kawan aray nga ang mga stories. Inahan nga gisumbungan sa anak. Mao na nuy masuko. Hilom dia. Tinuod gyud. Patakat pasangil anang imong ama-ama anang imong amahan. Magsuon. Suon. Ayuan, mga lolo. No? Mga resulta na sige ni mo ang TikTok. Sige ni mo ang tanaw ng cellphone. Pero di ay mga kasama tinuod yun tungod doon nagipapangabusong na itabo na myself. So sa mga siguro mga naminaw nga na ay abuses nga na experience, pangita gid mo tao nga kanang masaligan ninyo, tanaw ninyo mo tuog gid ninyo. No og mutabang gid ninyo. Na mo ko sitwasyon day myself nga ang ubang mga inahan bisan tuod og nakabaon na gyud silang tinuod tungod kay ang naghimo sa nisgutan nga mong krimen mao magi breadwinner. Kana pod. Oo. So tahado siya gagpasin iya nga bagya kasamang paudayonan ang sumbong reklamo sing anak magunsa naman pod ang ilang pamilya. Kay kining gisumbong mao may bagya kasama nagpakaon nila. Correct. So ano mga senaryo mo na social problem gud ay. Ang uban mauwaw pod kay ang mga mauwawan ang tibuok banay no medyo naapoy mga yung anak kay maulaw tas mga silingan kay sa ikasulti nga mo ni mauna. So dako gid ni mabitaw di ay gid ang Department of Justice nag-ingon nga whole government approach gid ang kinahanglan ani. Correct. Para kini nga problema. So mensahe lang nato sa mga ginikanan, mga inahan, mga amahan, please no. Atog yung giyahan og sakto ang atong mga anak dong ini.